naman to si Marky. Uy, kalagot siya daanin niya ba? Among sabot, klaro kaayo, alas 8. Alas 10 na lang wala pa ni abot. 50 jud. Palaguton jud ta makabad mo jud ni siya ba? Na, sayang pa naman kaya kung outfit diri aon pang-andam para sa mga ligo ug dagat. Sing anira. Kalagot jud. Daghan pa naman kaya kung gipang-andam na outfit dira mga two-piece asay gusto niya tan-awon. Kalagot jud ay. Sa una to nanguyab pa na siya. 30 minutes pa lang na siya sa gawas sa balay. Karon mga lata na natag hinulat diri wag gihapoy Marky na niabot. 50 jud. Ing-ani jud siguro ni mga lalaki no? Kapang luod. Maayra gyud sila sa sugod. Emotional, damn it! Kay. Grabe kainit sa panahon. Pero okay ra, at least untay man pug ko. Nana siguro na si Bibihana da sulod ba. Nakaligo jud dagat ron be. Karon pa niabot oh. Be! Tara, ligo dagat. Sakto ra jud ako ang pag-abot ba on time. Sige. Ngaron karon pa man ka. Unsa day ka? Unsa day ka kaklaro sa ato ang sabot? Na. Alas 10 gani atong sabot. Unsay alas 10? Di ba anak ko alas 8? Unsay alas 8? Alas 8, di ba? Primero na yung ko alas 10. O sige, na yung alas 10. Di ba ko ba itong giusab? Anak ko alas 8 na lang. Kaya gikuan na lang ako ang schedule nga alas 8 para magkalaag ta. Ganusan mo na giingon. Ichata ka ba? Ang maupo di ay. No, po di Gichat. ay. Kabalubya ka nga dili ko hilig mag-chat-chat ha. Ni-chat di ka sa kuha di ay. Ganina pa ko sa'yo sa buntag nag-chat sa imuha. Alas 6 pa lang. Siya ruba mo nabasa? Pasensya na. Karon pa na ako nakita ng chat nimo. Karoon pa na ako nakitaan. Lagot kayo ka. Sorry gani. Imo man po na sala good ba? Ako ang sala. Ako pa na ang sala. Mauna. Mauna na. Unya sa ako naman ni Ron. Sao naman ni Ron? Tara ta mga ligo tag dagat ta. Maligo og dagat, di na ko, gikapoy na ko ginulat diri. 2 ka oras og ginulat diri sa imuha. Di na ko. Mauna kay mo desisyon mo base sa inyong emosyon. Di man ka kabalo mo adjust sa panahon. Ikaw na buhat og 2 ka oras. Ay kinagingon unta kadaan gahapon pa lang dili kay gichat-chat nimo kabalo bitong dili ta hilig magtanaw-tanaw cellphone. Sige na, sorry na. Ligo tag dagat ta. Di na lagi ko, gikapoy na ko. Hala ka dira. Init na kaayo ron sa pailigo nimo karong alas 10 na. Uy di man gud ta mag-overnight ko daghan magpamaagi kung gusto ko na to. Overnight. Di na ko nimo makapangluod ka. Sama na, uy, sorry na gani. Sorry. Sige Imo nga, magod po na sa lagod kay urada-urada man ka mo desisyon dayon nga baguhon ang schedule. Ako pa inong sala. Agot kay basta nanuod na ko nimo. Nako. Ibuga ni mo, nga anak manggaling. Bahala po ka dira. Bahala po ka dira. Bala pug ka dira. Bahala po ka dira. Tanaw na to. Awa na to. Tagbo tag hinulat diri asa pa kaya kagikan rasunan na tanimo ba ka kita? Di man kakabalo mo sabot sa sitwasyon. Basta kay bahala ka dira, dili na ko. Samok kayo ka. Gahi juday kay ka ha. Sige, tanaw na to kung kinsay mas gahi sa tong duha. So ikaw na pimangluod ron. Di pa dapat ako'y mangluod? Kasi di mang luod na. Mao mo kay klaro. Dugi kay ka naabot. Basta kay kag pride. Pangayo pog sorry dira. Ano mangayo man kog sorry? Ikaw dapat mga sorry. Mao na gahi juday kay ka. Patas anay dag pride di mo gusto ha. Kung taas kag pride, mas taas kog pride. Mas taas day kag pride ha. Tan-aw na to gasa na tama ni mong pride nga ginaingon. Sige. Tan-aw na to asa tama na imo. Dapat unta, gitanaw pud nimo dapat ang chat. Nya wala na jud tay tingganay ani ron. Sorry na ba kay mama okay na ganit ta. Ikaw pa ngayong sorry dira. Di man ka mangkon pud sa imong sala. Ito sa dapat magkunong sorry. Wala ka di po ko may sorry sa mo oy. Sorry na gani no. Di lagi ko.
Sorry na. Sorry na gani. Sorry na gani. Nga na lang kadali sa imong mga yug sorry sa imong gibuhat. Sorry na gani no. Sorry na gani no. Sige na, mali na ako kay. Wala ako nag-chat kagabi eh. Imo hadaan. Kinsang mali? Ako ah. Dahil na. Sorry na. Utronin mo dili na. Dili na. Dahil na. Kinata. Basta di na utro ha. Dili na. Sige. Sorry na. Ako bang? Gani, sige Sorry na. na. Oh, okay na. Sige na. Sorry na. Ni ako na ni. Ang. Ano yung kwarta? Kani 1,000 ba ko? Ano ko ni ha? Anya, wala na ka na suko. Wala na. Nya, asa makamaligo na lang ron. Daraan na lang ko sa likod maligo. Magsalod na lang ko tubig sa gripo. Naramanday na. Yaman na ko ha. Nya, sama ka? Magsalod na ko. Ah, magsalad wala. Man like kiss before mulakaw. Kinsay nakasala, di may numukis. Ah! Inga na lang nga kiss. Ano sa daan? Pinapiti pod. Ana, okay na. Naramanday na. Magaling kang kupal ka. Okay siya. Dili siya picky.